Kumusta igsoon? Alapakan na itong Ginoo. Sa bilinhon kayo ning adlaw igsoon para sa Ginoo, no? Bilinhon kayo ni daghan kay mga tawo karon mga kaigsuonan na wala sa mga pagsimba. No, wala sa simbahan. Daghang mga tawo karon tuas ng balanan, daghang mga tawo karon tuas prisuhan. No, daghang kay mga tawo pero kita gawas nun, no, makasimba tas Ginoo, makahatag ta sa atong kaugalingon diha sa mga pagdayeg sa Dios. So dinhi nga kabuntagon igsoon, tuguti ko nga makashare diha ninyo sa bulawan ng pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, matod pa sa ato ang MC karon, bilinhon ni, no, bilinhon para nako bilinhon yun ni siya. No, bilinhon yun ni kay mauna yun ni ang makapalingkon. Kung maluya ka, basahan lang ang pulong sa Ginoo. Naakay problema, basahan lang ang pulong sa Ginoo. Pag naakay panginahanglanon, basahan lang ang pulong sa Ginoo. Kay kini nga paagi o kana nga paagi, maunay usa sa mga area nga atong hawiran kanunay. No, ang pulong sa Ginoo, ingon pa ang pulong sa Dios nga siya ang atong strong tower. Proverbio kapitulo 18 bersikulo 10 mga kaigsuonan. No, isulti niya nga siya ang lingkon nga tower, no? Nya una nga sa atong kinabuhi mudangog ta ang tao daw nga murang mudangog dito sa Ginoo, safety siya. Safety siya. So muna nga ang pulong Dios man ato ning tahuron, no? Manindog ta igsuon. Mateo kapitulo 25 bersikulo 21. Ready na mga kaigsuonan. 25-21. Ingon din Bingon ang iyang agalon, maayo, buutan ka, o matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ni, o ambit sa akong kalipay. Pag-ampot sa Ginoo. Amahan na mo nga langit nun, salamat kaayo, nini nga kabuntagon. Salamat nini kurasa. Salamat Lord nga din ikaw ang Dios nga magapadayon nga magapanudlo karon. Magaable ka Ginoo sa among mga kasing-kasing una-una panudlanan. Dihogi kini ubos nimong alagad nimong gamiton karon. Nga din manulti ko Ginoo dili kung kaugalingon ko dili gikan gyud sa imong pagmando. Salamat Amahan nga din ikaw ang Dios nga niya karon kauban namo unya magapanglihok ka. Uli ni Ginoo nga gawas nun, uli ni malipayon, uli ni nga dunay balon karon. Salamat Ginoo sa kausaban ug revival nga imong buhaton sa among kinabuhi. Sa imong ngalan among ginahalap ug ginatugyan ang tanan. In Jesus name. Amen. Amen. Ingon din ang mga prinsipyo sa pagkapinilan or ato na lamang latur pagkapinilan or stewardship, no? Pulong sa Ginoo nagasulti ningon ang iyang agalon. Okay? Ningon ang iyang agalon. Maayo. Maayo. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, aduna tay agalon. Sa atong kinabuhi aduna tay espirituhanong agalon ang Dios mga kaigsuonan. Dimension din maayo o buotan ka. Kanang word sa pagka-steward o sa pagkapinialan sa usa ka tao o tawgon gani kag maayo dayon buotan hilabihan-labihan. Kana magtrabaho ka nga bisag way trabaho, walay kapatas, walay kabantay, wala bitay tao nga nag-observe nimo dinha, unya ni trabaho ra ka, maayo na buotan na. Daghang tao nga ganahan ana, unya daghan kong tao nga mupiyal ana. Bisan ginagmay paagi, ginagmay inistoryahan, o gagmay nga mga word igsoon nga makapadaot nimo, makapadaot og daoton ka man galing, dili mo talab nimo ngano man kay unsa gani ang imong gibuhat mo reflect na sa imong kinabuhi. Bisan pag nay mga tawo mo daot, nay mga tawo nga mingon nimo nga di man na maayo, di man na mabuotan, magapan kay na ana. Dili sila mo talab tungod kay ang imong gibuhat maayo man. Di ba? Kung ang Diyos ka di mo promote sa usa ka tawo nga kaisan ng gisulti din ingon ang pulong sa Ginoo nagisgot din atong tulo ka mga tulo ka mga pinialan. Ang gisgutan din katutulog dito ka mga pinialan nga gipialan sila nga galon og mga talanton, mga nahigipialan og lima ka puntel nga salapi, do na po gipialan og tulo siguro, do na usa. Unya katong katapusan, iyang gilubong dito sa yuta. Mingon pa gyud siya, lain pa gyud ang iyang statement. Mingon pa gyud siya na, maayo kay ka. Kabalo ko nimo nga stricto kayo ka.
nag-ani ka sa dili nimo gihaguan. Akong gilubong sa yuta, kay inig panahon nga mobalik ka, ako rin na yung kaluto, din ako ihatag nimo. Isa pagkaway hinungdan nimo. Ako na hinungdan, ikaw ng Biblia. Way hinungdan itong sulubuna. Isa ko na lang yun nimo giniposit ito sa First Valley. May laing bangko mo rin na hingalan dyan, ikaw naman. Ang palang sa ginawa magkakasay na siya, ay magkano na lang giniposit ito. Kasi bisan sa mga ginagmay na sintibo or sintibos, muanak. Nagitawag siya ko, ito way hinungdan. Dito mo sagot ng sokan, ay? Dito mo sagot ng inon, tas ginaway hinungdan. Diba? Okay, pero yun na nato lang. Isa, ang mga prinsipyo sa pagkapinialan, the principles of stewardship. Ako ning giwaling, nga naman, kay ako ning nakitaan nga epektibo. Ganun ako ning gi-share tungod kay, sige na ko ning gitunan, sige na ko ning gilantaw. Halos ko kada gabi nag-observe yung ko ani nga mong mensahe. Kung ato lang yun yung buhaton, kung ato lang yun yung i-apply sa atong kinabuhi ingon nga Kristohanon, walay rason nga dunay Kristohanon nga mahimong pobre. Mahimo gid siyang uswag, mahimo siyang uswag, inanay, dili man siguro instant nga kauswagan, pero nitoo ko igsoon na kung kini nga prinsipol atong sundon, ang Dios malipay nimo. Maayo, buotan ka o matinumanon na sulubo. Kanang worda, lamig na siya imong himuon. Lamig na siya kung ato ng aksyonon. Ano ba? Dili lang kay tama lang sa sulte, dili lang kay tama lang sa istorya, dili lang kay tama lang sa palad. Sabi tayo mga tao mag-agan ng palad. Labi datuon na kayo mo palad. Datuon kay kagpalad. May bawaan na yung mga taong datuon o palad. May bawaan. Ako'y panimalaro. Bawaan. Basta kubalon. Kubalan ba? Pero, way kubal, datuon niya po na. Negatimor mapulong at kung isulti. May puto kubal. Wala ni kubal. Dili. Dato di hapon. Pero mahibawaan ni mo. Mahibawaan mo po na ito ng walay kubal. Ang kubalan, kininihan. Sige rin kasulat. Pirma. Kinirin kubalan. Pero mga hard worker ng mga tao, mga buutan na tao, kinin tuo. Tawa akong kamot. Dagko kay kubal. Lain na papunig magkubalan kay sakit. Kana bang maluthan? Sakit. Kinin kubal, maluthan, sakit. Muna yung mga datoon. Sakit na. Di, mapasok. Dili na mo talab kayo ng pasok. Kanang init, di na kayo mo talab. Basta daghang kay kubal. Muna yung mga datoon kamot. No? Okay, bitaw. Si Oro na nakuha ha. Si magandang na mo na ilikulit ninyo. Mo break dito. Kabalo ko ninyo. Nagsige na mo hilam-hilam sa iyong kamot tayo. Ayaw kay, di kay tamo tuo, di kay tamo muna-muna nga ang kubal o ang kamot may basihanan sa kadato igsoon. Igsoon, hinumdumi nga ang pulos Ginoo makadato ang panalangin sa Ginoo, dili makalabaw ang kukugib. Sabi sa pag-usaw ni mo kugib, sa pag-usaw ni kamot, magbilar ka, taman alas 10. Mamata na po kagalauna, muling kamot yun. Dili ikaw mo siya. Okay siguro ni mamatay ka. Okay din siguro magluya ka. Diba? May mga tao na dili mo mahuway, dili kayo magsigig, dili kayo mo apil-apil, mga enjoy sa kalibutan kay, dagat kayo trabaho, busy kayo ni, Dili ito kayo sumusunod, hili ko mga enjoy sa kinabuhi. I-enjoy mo kinabuhi, i-balance ang atong kinabuhi mga Kristiyan. Saan tayo buhay pa tayo kalibutan na? Ayaw mo nang hubog-hubog dito, kinilay kinabuhi at iwason. Ayaw na siya. Dili ko na mao. No, dapat samtang buhi pa ta, i-enjoy na to ang atong life ingon nga Kristohanon. Kada ni uswag ka sa pagi nga di naka-enjoy ka sa uswagan sa Ginoo. Kada natin kwarta karon, ayaw magsigiyog. Di pag-ilis. Kaya dili mahalataan nga nagkakwarta. Ano yung mga tao nga, anong dili mahalataan ko no? Aligid pamalit ko na sa alahas rana. Ay, sinina rana. Hindi mamatay ta. Barungan na kanitso. Samtang ron, na nakakay kwarta, i-enjoy. Enjoy! Amen! Tingnan mo tapan, enjoy! Kanusa pa man yan! Unya na mamatay na mo! Sige, pamalit ko sa kyanan, gwapo kayo sa kyanan! Usara na may sa kyanan, hindi ka mamatay na! Starix! Ba? Palit o gribo, palit o crosswind, palit Pajero, gwapo kayo nga sa kyanan, hammer, hindi ka matay, Starix sa kyanan. Kadungog mo, dato, gibutang mo, ilang ka balik mo sa kyanan? Malinda ra. Malinda, Starix ra!
storage na puti. Tinuod bitaw na. Nga samtang doon na tayo kinabuhi karon, ato kag urokerta, ato ka dito. Ayaw mo sige, mukmo ka ninyong balay. Gulay mo tayo kung magkatuan kung kita na makabuha mo dito. Makabuha mo dito. Tukog mall, dito may Cagayan, na yung mga tibo ditong dagko kayo. Tag 50 mil, tag 70 mil. Ano mo si Tata Bagong dito? Ay, patulol na. Di ba so, no? Patulol niya. Matulog di mo na na nagagma din eh. Nagagma din eh. Ikaw may naka-anak. Ikaw papasagin lang yung ikaw may nahila. Bayan, preso ka. Ikaw mo ang kunin. Hindi ko po na. Dito mula kay kwarta po, ayaw, ikaw na papamiliti mo patundok. Ayos. Ayaw, magpuyo na lang. Pananong sa kamuti. Sa dagat na lang. No? Dagat. Ato na. Dagat. Panginhas. May gasto. Pero nakay-enjoy ka. Doon tayo pasabot ba? Di ba po ito ang kinikristohan ng pobre? Di ko mo ito ang kinikristohan ng may kwarta. Dili. Nalo ka din ka. Nalo ka din. Dili ka ba nung gasto? Mga siya. I-level na itong kinabuhi mga kaisuanan. I-exercise yung kinabuhi. Kining kitawag o mauswagod. Dapat, kada adlaw, ikman ba? Kada mag-explore mo gamay mo kinabuhi ba? Nisulti ka, imong puyan ang imong nisulti. Amen! Alam nga yun na to rin. Nga naman diyan. Ano man manulog na to, ikaduhang simba karon. Kay gusto na to, nga kining atong kinabuhi, ni mo improve, musaka, magsaka. Dili kay magkakunod. Unsa may rason? Unsa may rason nga nung nangangita tag kwarta para mahimo kang hayahay? Unsa may rason nga mahimo kang hayahay? Para mahimo pag yung hayahay. Ngano man ang mga dato, maningita pa kwarta para mahimo pag sila dato. Unsa may hinungdan na way ka kontentos kinabuhi? Buot ako ipasabot mga kaison, kitang Kristohanon, makontento ka. Makontento ka sa imong sitwasyon karon, ayaw pod pagkapabiling pobre. Kaya sala na gina nato ang mamatay kang pobre. Sala na gina nato mamatay ang wakil kwarta. Doon na mga tao mga kaisunan na nagtudo. Saan sa manggunin? Saan sa manggunin nato na magkakunan nato ni? Kaya ang Biblia nag-ingon, buutan ka, kasaligan ka. Ingon ang Biblia, maayo buutan ka o batinumanon nga sulugoon. Usahay manggon, kaya natay mga kwarta. Natay kwarta, dili kayo kasaligan. Paminawa sa ko ninyo. Paminawa ko ninyo. Kay daghang tao ng Kristohanon na maorang gihapo ilang kinabuhi. Nga naman, bisan sa paghatag ni Ginoo dili kabalo mo manis. Sakit-sakit na ni. Sakit-sakit na ni. Nganong mo ni nga gitudlo mo ni. Tungod kay gusto sa Dios na dunay mga tao mapahigawas gikan sa kapobrehon. Dili gusto ang Ginoo nga, niyo Ginoo nga kontento na ka. Ingon ang Biblia, ang Bible nagsulti na himo kong kabos para mahimo kang gato. So na tinuod ang Biblia, isulti, tinuod! Ulong mo na sa Ginoo. Ingon siya, nahimo kong kabos, anong kamahimong dato? Nya, maghimo gyapon ka pobre. Pag niyalan ka sa Ginoo kwarta, tagaan ka kung saan gatos, tagay Jess ang Ginoo. Gamay ka, gamay. Kagamay na pastor. Gamay. 220. Kung 220 po dihatag sa Ginoo. Kagamay. Nakoy pamutanan ninyo. Kung naa kay 10 million, unsay una nimong buhaton. Kung baga ko ninyo. Diri ko muna. Kung naa kay 10 million, unsay imong buhaton kung naa kay 10 million. Buhatag yung bulo. Palagpakan itong Ginoo. Kanaha. Sila dito buhatag yung bulo. Ay mong sundok nila. Kamo, unsay buhaton ninyo. Buhatag ko silang simbahan. Kamo, naamoy 10 million, si buhaton ninyo. Lisod na naging na. Lisod na, wala kayo una-una. Lisod na. Basta kami yung tagi-unan mo, kaya kami may nagkatuwag mo. Lisod. I-enjoy ang kinabuhi. Enjoy. Una gini. Napulo na. Ayaw yung kalimot, hatag kas Ginoo. Una, hatag kas Ginoo. Pila may 10 million, pila may tithes, anak. Yahay pastor. Yahay pastor, anak. Amin ba, Ikson? Praise the Lord. Diskutan natin yung dato.
Milyonaryo man taron. Kung doon kita 10 million ka-pisos, unsay ato buhaton. Hindi. Ingon to uban. Hatag sa Ginoo. Hatag ikapulo. Magtuon din simbahan. Ayo, sa to inyo ako kadungog sa inyo ha? Inyong tulo din eh. Sa to inyo ha? Paling maha, magligid-ligid kung maha ana. Tindagan ng maha sila sa kamilyon maha. Imagine ha, basta na kay 10 million, ang classic yun na, kini mo ba, hunahunaan lang na ito, kinagpunang ko ninyo. Pero, o realidad, may mahitabo, na kay 10 million, di ka kabalumuhatan sa Ginoo. Dalo kay ta. O, gini tinuod. Bisan pag tagaan ka ko sa libo karon. Tagaan ka ko sa libo, di ka kabalumuhatan sa Ginoo. Bisan pag tagaan ka sa 5,000, di ka kabalumuhatan sa Ginoo. Muni anis. Muni tinuod. Ang tinuod, igsoon, ang kinabuhi sa tao, dalo ni. Dalo ni. Dili ka balumuhatan, kaya nga ito, una-una, malamangan ta. Pag buhatan ka sa Ginoo, hindi mo una-una, meron sa pastor man. O, may tinuod ko. Pag buhatan ka ito, asa mo ko na ba pastor? Yun na, ay, para na pastor. Wala ka balo, nagkaya may palitunon din, naging mayroon din eh. Dagang kahit mayroon nga papel. Ang ato lang una-una, kaya parang ni pastor, dili ay, o ka naman kung sa liganing son, dili mo na ko kuntiyan. Kaya mo rin tinuod, honest ba, magpagkasulti. Ang akong gisaligan din, ang Diyos man ako, ang Diyos di mo. Kaya mo na nagpapatubo ni mo, mo na nagpadako ni mo, pagawas ni mo gikan si mo ginikanan, pagputol pa lang dahil sa mo puso, waka may infection. Siguro yung mga tao na honest po, buhatag yung Ginoo. Pero, realidad yun ang mga kaigsunan, grabing kasigat ng tawana. Dasi kayo, praise and worship leader. Praise and worship leader silang duha, magtiayon. Tiayon. Karon, siya pastor, ma-approve na amo ang yuta sa Cebu nga mapalit sa bangko. 6 million na pastor. Kunya ka ng 6 million pastor, kuno mi kay igsoon magbahin may nagtag 1 million. Iampo pastor nga ma-approve na mapalit sa bangko. Kay gamon og bangko ba to? Palit man gyud mga kaigsoon tungod sa pagkampo. Palit man gyud kay lisod atong area nila kabakanan man. Sa Cebu ni siya nitabo, karon nitabo gyud mga kaigsoon. Ipalit gyud. Di ang pastor naginam-hinam. Naginam-hinam ang pastor kay say nang dibuga nag-ampo gyud siya. No? Nagmahatag ko sa Ginoo, ano gyud si mga nauna ba nga kini katunga ani ang bahin mo sa church, no, bahin sa church 30 si tinta. Aron kung makabalo mo, 30 si tinta na. No, mahalik naay offering din nga 1,000, naay 700 sa pastor, naay 300 sa simbahan. O na imagine ko no bayo, kanang 300 mga kaigsunan, usa ka kanang 700 mga kaigsunan, usang semana na gusto ko ni pastor. Siguro kinitiyan ni pastor gamay gyud, no? Slim gyud siguro. Guba-guba na po sapato siguro inana. No, may lang po nagi manghatag daghan, no? Pero inana ba, buta kay pasabot 30 si tinta ng bahay na sharing sa pastor. Okay. Karon, kaya pastor kay Restaurant, salamat sa Ginoo. Dako ikatawa pastor. Salamat kayo sa Ginoo pastor. Oh, brad, salamat kayo sa Ginoo. Dalagin na kayo sa Ginoo, brad. Halos mutulo ang luha sa pastor kay nalipay. Pagkasunod na adlaw, nag-deliver og sin sa simbahan. Nag-deliver og sin, nag-deliver og simento, balas. Pagkahuman, gipagama ang porch worth of 100,000. Sakto dili. Mangutahan mo ninyo. Sakto dili. Okay, si Manding sakto, si Pastora dili. Kamo dili sakto dili. Ayaw mong sundong dila. Ha? Okay, dili. Kamo dili sakto dili. Kamoy mga witness ha? Kamoy mga witness na dili. Dapat is a 10% is a 10%. Dili material ang gado. Right? Okay, ang ingon sa Biblia, ang tibuok material sa simbahan. Aron dunay ipandayon sa pastor. Dili mo. Ha? O may gisulti? Sakto to, pero sayo. Oh, sakto pero sayo. Ang ikapulo. O materialis mo na doon, materialis. Okay, now, ang ingon sa Biblia, kung doon na 10 million, kinahanglan imo kining analyze mayo. Be wise tungod kay Kristohanon, ang Kristohanon maayo buutan kamaong muhatag natos Ginoo. Na gusto mahitabo nga dili ta pobre, inotel ang atong kinabuhi, dili ta mahimong kawatan. Kaya ang langit dili pasundlan ang kawatan,
ang langit pasudlan sa mga taong buutan, palihog o balik. Ingon ang bulong sa Ginoo din gusto nako nga kining Kristohanon mauni ang mahitabo nga isultis Ginoo nimo. Nga sa katapusan mga adlaw doon na tayo tulubagon. Ingon ang bulong sa Ginoo din ningon ang agalon, kanang agalon din nagrepresenta ni Jesus. Ingon sa maayo, buotan ka o matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa gadyutay, pilan ko ikaw sa daghan. Sa ato pa, ato yung bantayan kanunay. Naagani kay gamay na income, nga naiabot sa imong balay, kuhaig yun ang dayon o ikapulo. Ayaw pag hinumdom. Kaya kanang hinumdom, posibleng mawala, malimot. Pag abot ang kwartaha, ibutang og sobre, ihapnig og maayo. Balik-balikon yun ako na, ayaw lukot-lukuta. Kaya kanang panalangin, Ginoo abot nimo lukot-lukot po. Ato kang bangko, di ba? Hapnigon kayo, ipon, ato pa. Mu-withdraw ka, gusto mo nag-withdraw na ko aning ATM, lukot-lukot man. Wala ko, hindi ka kakita dito ATM nga pag-abri. Anayon nga bira kayo maputol. Paakon nila, piton nila ng kwarta, anak. Binibira mo, nag-isip itong kaputol. Pag-gamit. Yung muna nga, pag nakakay 10%, ihatag sinuman, 20 pesos, dos. Na yung mga tao mo, hatag og tag-dos din, Na yung mga sinsiyo ba, na, ikapulog yun na din. Ako ni, wala ko manginoy o kayo mga kaisunan. Ang ako lang din, itudlo lang ko ni, para mahimo kang matinutan. Huwag ko nagkinahanglan kay kwarta. Daghan ko kwarta. Dato ni akong Ginoo. Muna tinuod. Padatuon kita sa Ginoo, mo sa himong isulti mo, ay na. Ako ni Ginoo, dato ni akong Ginoo. Exercise na to. Exercise sa imong kinabuhi. Sapatos ko tindaghana. Sobra 20 mismo, presa. Di masutan. Hindi po panghatag kay course ko na inhatag. Wala tinuod. Dili po na manghatag sila, wala po na nakita nila gamit yung tagaan. Daghan ko sapatos, ako'y Nike. Mahal kayo na si Gumin. Patos ako. Tinawag ka maniglay naso. O, ami kayo. Diba? Ami kayo. Pero, merkana, wala iba tulis. Kailan mo kayo kayo man. Mabito ng istubuto muna na. May kinabuhi mga kaisunan. Exercise ni mo. Kung mga kasulayan niya, alay, sulay. Pastor, materialistic. Hindi ka mamatay ni mo. Napabalik material. Hindi. Ayaw magpalit ito. Ilisan din na. Di ba? Mura naman kung ano kita din eh. So, na pastor, pilis-ilis. Maulang ka. May soon. Pag-isa ni pastor. Ang ilong din na gising. Amo din ang pastor. Dili. Hindi ang pastor ko. Hindi na mamangkon. Alam, mamangkon ka na. Di ba? Pero gusto na ito na mahimok kang pinialan. Okay? So, napit 10 million, hatagas Ginoo. Ang Diyos nag-iyas na ng butang. Una, muna yung ibaluan na ito. Nga ang Diyos nag-iyas na ng butang. Bisa kung sa'yo nakakita ni mo, iyan as Ginoo. Tungkol ka na as Ginoo, pwede kang magpahimulos na. Ang tanan nga nasa langit o sa kalibutan, iya sa Diyos. Iya kita mga tigdumala o piniyalan. Ano na kita responsibilidad sa yuta? Kung sa inaan mo na posisyonan din sa yuta, kwarta, kapikas kinabuhi, mga anak, mga tao nga palibot nimo, trabaho, ug uban pa mga importante nga mga butang nga iyang gisalig ubos sa atong pag-atiman. Ang Bible nagsulti mga kaigsunan nga doon na tayo responsibilidad. Unsa may atong responsibilidad? Yuta kanang giposisyonan nimo, dili na imo sa Ginoo na, igo ra kang gipapuyo dina. Ayaw gyud ka suko kung gibalhin nang usa ka dangaw, duha ka dangaw ang muhon. Ayaw ka suko kay mamatay ka, dili na madalan mo langit. Pasagdahe nilapas, ayaw pangitag, bigil pa din na, kay patyon ka, 5,000, 10,000, 15,000 kang tao karon, mamatay ka, wala na, hindi na kita tumuhon na. Di ba tinuod? Hey! Mga Kristohanon, wise na, bahala na magbintahaan ka, basta kay dili ka makapamintaha. Amen ba mga igsoon? Ang Kristohanon, mahimo pang ikaw bintahaan kaysa ikaw mamintaha. Kaya ang Diyos, mubalos ra ana. Pag-abot siya ng Ginoo, may tanong. Dilit ko. Ano ka? Wala pa ito. Yes, nadagpak yun. Ginoo, salamat. Ayaw ka tamo. Kapikas kinabuhi, kwarta. Sa ito ba ka ng kwarta ni mo? Nani mo karon?
sa Ginoo na. Ginapiyang ra na sa Ginoo, responsibilidad nga imo nang gumalahan. Kapikas kinabuhi ka na imong asawa, kana imong bata. Imo nang gipiyang. Diga, ikaw, palit di ka na kong baka. Responsibilidad nga ikaw na sa katimanon, kinahanglan imo na sa sanyawan. Kapikas kinabuhi, mga anak, atong mga anak, atong gayon ng kalunay, atong tudluan nga mahimo silang Diyos nun. Tudluan na to sila, kay responsibilidad na to, gihapon na sila. Okay, mga anak, mga tawa, palibot mo, kalibot mo silingan. Oh, kininisingit mo, tabang! Sadahin na, pasiyaw na. Pasiyaw na. Tabang! Kininising mo na siya. Lagi, kanang atong silingan dapat ato ng amigo, ato ng kaila, ato ng higala sila. Ato na sila mga friend. Pag birthday mo, tagay pagkaon, tagay pansin, tagay nito, mga nilat ang manok. Tinawag mo daw. Kaya yung singgit, di mo tabang na inanulis nito, na iningat to si Bumalay, na inanoktok. So, tuk. Tabang! Ato, dito kay Kikon, muhanta ka pa naglinso. Dito tabangan ka na nila. Oh, naman din. Di mo takabalo mga emergency ng mga pangitabo. Itabang ka dito. Nihigda na ka dito. Imong asawa ni man kayo. Saan ka pasok mo? Gigigiron na ka. Di mo ka pasok. Ako, kasot na rin akong asawa na po. Di mo na kadaog. Di mo na ako ginatabang. Oh, di ka na mo silingan na yung mga buutan na mga silingan. May ko mo na mga silingan. Oh, di mo tabang nila sa, gusto mo ni, alam mo na ito na gano'n, sa kasal. Ay, kung na nagtinako. Nagkamuho na ba dito? Si Manubong na ko. Okay. So dapat, kabaluta, kanina itong palibot, kanina itong silingan, itong i-friend sila, itong ilang yung galapon, itong amiguhon. No, amiguhon na ito na, responsibilidad gihapon na ito. No, itong mga palibot, trabaho na ito. Kung sa trabaho ni mo, kinahanglan i-appreciate. Ikalipay. Excited kayo. First month, excited. Second month, excited. Third month, pagka 1 week, 1 year, excited kayo. Pagka 2 years, kita na, supervisor, taan na itong mga. Lapit ko po. Nawin ko. Excited kayo sa trabaho. Palikot na nila. Na yung mga tao po, hindi kontento sa ilang trabaho. Na yung mga tao, dako kay sundot, 30 mil. Hindi pa kontento. Mangita pa yung sideline. Mangita pa yung itong mga babayaran sila. Magaginansa sila itong dakutan ng mga tao. Di ba? Dapat makontento ta. Responsibilidad na ito atong trabaho. Ang trabaho, kaya kong trabaho, ako ginang ayuhon. Ay, pastor, ayuhon yun ako. Ang pingan yun ako rin. Kaya nga nang murang iusa sa mga butang, mga kaigsunan na para langit eh. Para langit eh. Okay, trabaho. Uguban pa mga importante mga butang na iyang gisalig ubos sa atong pag-atiman. Tanan ko nga mga butang. Pag naay manabi, sana manaot, manglibak sa inyong pastor, dapat ka mo may number 1 na tig-pitang. Labaw ko mo may kalkuan na. Daki, pandi. Pagka nauto ninyong pastor, ino mo? Kung ako ng pastor, Mubito niya nabantayan ako. Samo kayo na kinabuhi. Kaya isa ng pastor, mohon mo nabantayan. Sipa-sipa na ka din. Plastic na kayo. Wala na din ha. Mura na ako. Hindi, wala. Wala ka. Okay, saan po ba iti 4-1? Gisulti din matapos pulong siya. Iya sa Ginoo ang tibok kalibutan o ang tanan nga naa nini, ang yuta o ang tanan nga nagpuyo nini. Sa ito pa, bilog ka sa pagkapanag-iya or gipapanag-iya ka sa Dios. Iyon sa dining, iya sa Ginoo ang tibok kalibutan o ang tanan nga naa nini. Kanang nakitaan mo karon kay anak kas Ginoo, imo na. Tagiya ka na po ito Ginoo, di ba? Isa niya, ang yuta o ang tanan na nagpuyo ni ini. Sa ato pa, kita na nagpuyo din iya tas Ginoo. Kanang yuta na mo kita, giputumban iya tas Ginoo. Dili lang ikaw tag-iya. Dili lang ikaw tag-iya dito sa BIA sa asesor. O, pero kini, pwede na di mo klimon. Ang kakawan, mo ni. Ang kahanpon, mo ni. Na iya mas Ginoo tanan. Oh, pwede ka makasulti, anak. Ikaduha. Kinahanglan, responsable kita. No, sa pagka-gitawag o responsable, mga kaigsunan, kinahanglan, unsay imong gipanag-iya, kinahanglan
mahimo ka responsable. Ingon nga mga pinialan o tigdumala sa mga panalangin sa Ginoo, kinahanglan maghatag kitag husay ngadto sa Dios. Kung giunsa nato kini pagdumala, pagpalambo, pagpreserbar o pagpanalipod diini. Dunay upat ka mga butang. Dunay upat ka mga butang dinhi nga ato ning ma-apply. Okay? Ato ma-apply. Na kay negosyo karon. Na kay pamilya karon. Na kay trabaho karon. Amen ba? Amen. Mauni. Kanang pagdumala, pagpalambo, pagpreserbar, pagpanalipod. Kanang upat ka mga butang, maunay atong buhaton ingon nga mga pinialan sa Ginoo. Okay? So parayon, ang pulos Ginoo nag-ingon. Parayon na to. Tanaw. Ingon sa Lucas Kapitulo 16, versikulo 1, at 12, ingon siya, o ingon si Jesus sa iyang mga tinunan, dihay usa ka dato nga may pinialan, o gisugidlan ni siya nga ang iyang salapi iusik-usikan lamang sa iyang pinialan. Busa iyang gitawag ang pinialan o giingnan. Unsa man kining akong nadungo mahitungod kanimo. Hatagi akong himbit kahusay sa imong pagdumala sa akong katigayunan kay sukat karon dili ka na pinialan. Sa unsay naani mo, unsay imong gihawiran o ginaposisyonan karon, dapat maayo ka nga mudumala. Kay matod pa sa pulong sa Ginoo, muhatag tag husay. Ha? Muhatag tag husay. Kasi husay, mga tubang bata. Mga tubang bata nga to sa Ginoo. Nahimo ba kang buotan sa mata sa Ginoo? Nahimo ba kang buotan nga to sa uban? Kinahanglan, mahimong balas. Balas na itong kinabuhi, tungkol kay kinig gusto nga mahitabo sa Ginoo, nimo, nga dili ta manubag niya in the last days. Katapusan igsoon, mauni ang langit. Nga naman, ang pulos Ginoo ay katulog. Kinahanglan kasaligan kita bisan pa sa gagmay na mga butang. Kini igsoon, seryoso na. Sa gagmay ko ng butang, kinahanglan na himo kang kasaligan. Kini na, tinilyon na doon, dapo kayo. Kung sino itong buhaton, hatag sa Ginoo. Diba? Hatag sa Ginoo. Dinhi, ang Lucas, Kapitulo 16, versikulo 10, isa, kinsa katong kasaligan sa gagmay butang, nawa ha? Kinsa, atong pasipulong sa Ginoo. Pastor, palihog ko basa. Nabasa niyo basa? Lucas 16, 10. Ha? Palihog ko. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmay butang, kasaligan usab sa dako. Oh. Kinsa kadtong limbungan sa gagmay mga butang, limbungan usab sa dako. Hala. Ang subuno? Kasaligan sa gagmay, kasaligan sa dako. Limbungan sa gamay, limbungan po sa dako. Oh. Atong i-question karon, atong kaugalingon. Unsay naani mo nga wala nimo mahatag sa Ginoo. Unsay gamay nga ginapiyang sa Ginoo nimo nga wala ka kahatag adto sa Ginoo. Dili sa atong kinabuhi, kinahanglan makakita ta unsay paagi o sikreto nga din mahimo kitang kapilan sa gagmay. Now, hisgutan nato gamay ang kwarta. Nga naman, kay kining kwarta mga kaigsunan, usahay ni init kaayo. Pag maghisgot ka ng ikapulo, maghisgot ka ng times, magunaon na din tag kwarta. Pero wala tayo na sa mga butang na naanay mo. Like for example, naakay puri. No? Naakay puri. Naakay baboy, naakay manok, naakay kanding. Kala ka ng kanding, isog ka ayo. No? Ang anakon, anak pinakabok. Sa usa ka tuig kasara. Manganak siya pulo kabuo, pulo po katuig. Saan ka na ito papaagi nga kanang kanding, makahatag tas Ginoo kay wala mo kanak-anak. Oh, Pastor, ihatag ako nini mo sa usaw ni anak. Pastor, ihatag ako sa Ginoo. Ang halin, anak. Oh, bata, karabaw. Ang halin, anak. Muhatag kas Ginoo, dili sa pastor. Kay pastor ka muhatag, agay, wala na ka. Ang sulod ka ng pitata, pastor, mga mahilit-mahilit na pa. Mga blue-blue, na orange-orange, yellow-yellow. Oh. Kung gagmay kasaligan kas gagmay, gagmay mga butang, kasaligan ko kas ko.
No. Ipo na to, unsay naani mo, ang uban stricto kayo. Kay mag-ihap sila halin sa kamunggay, halin sa tanglad, mga 25 halin sa manok, halin sa pila ka buok pusa sa manok, mo iglain to para sa Ginoo. Inana sila kay stricto, pero ato ko nang buhaton din eh. Laging may manok din, magkagay-kagay manok. No? Manimaw tang itim. Adi namin muhatag ka na ni pastor, manok kayo, kinagan kayo manok. Hatag kayo pang Ginoo, dili ni pastor. Kung sa'yo negosyo ni mo, kawatan ang tao. Sige, sultes malaki ang stress, 8. Ang tao kawatan. Sa unsang paagi, makatarunganan ba? Paliho ko ba sa di? Aron atong, kanang inyong Bible na ito, sulti mo, kaya aron, dili po kong ingon nga, magtutumo ko din mo. 3:8, malakias. Mautana ako, matarong ba sa katao ang pagtikas sa Diyos? Dili apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi sa mga ikapulo o mga halal. Tikasan ng tao? Tikasan ng tao? Saan sa mga paagi? Nanikas ang tao? Sa ganito? Kung sa ganito yung isulti? Sa? Pulo halal. Kumbaga ko niya. Di mo mong tingog. Wala na din kawatan. Ako lang ipakutanan naman ako ba? Sa unsang paagi, gitikasan ang Diyos sa tao? Sa ikapulo o mga halal. Ang Bible nagsulti sa insaktong paagi na ditudloan ka. Nga naman, kay kasagaran na to, ang atong ihatag dito, dili base sa atong tithes. Example, pilay imong income, pilay imong sweldo, pilay imong binulan, pilay imong. Dili, ang uban, stricto kay sila. Bro, di pukuan na. Dili pukuan ang maningil o ikapulo. Ikaw kay, nahay mo na pastor, anak, mag-note cute. Uy, wala na kang mga tagong na. Muna mo ang bulang tagunon. Wala ini na po. Tangan ka. Pili niya. Ikaw na yung buot na dos Ginoo. Dili ko na. Mahalag mo ka. Ang ako lang din mutudlo ko sa Diyos ng paagi. Ha? Okay. Dili ko maayon ni mo. Di ko mamugos ni mo kung sa imong buhaton. Ang ako lang din maayon ta na to sa langit. Ganun man. Tanong isulti ni. Kay aron dili ta manubag. Tulubagon man po muna ako. No, kung dili na ko ni-mention, dili na ko ni-isulti, huwag ka kakaton, huwag ka kabalong. Nakabalong na galing ka, apil na po ka, manubag po ka. No, karon kay huwag kakaton naman ta, kabalong naman ta, sa kagmay paagi di ay kinanglan hasasan. No, nako, kada adlaw, makadawat ko, na isay, makadawat ko 400, na makadawat ko 500, na makadawat ko 10,000, kada adlaw, na makadawat ko 5,000, ako ginakuhaan. Kuhaan. Namang may mga tao, mga kaigsunan, mapanalanginan sa inyong kinabuhi, umatag sila. Huwag ko lang ngayon. May mga tao, nagkusa lang nila, magpadala, umatag. Pastor, kuhaan na dito. Padala 10,000. Kaon po na ko. Salamat sa Ginoo. Paano po 1,000? Napoy mo padala na po pagkasunod adlaw. Padala na po 5,000. Kaon na po na ko. Malipay sila sa inyong kinabuhi. Malipay sila. Wala ko nang ingon nila. Tagay ko ha, kada bulan yun ha. Wala. Ang Diyos na itandog sa ilang mga kasing-kasing. Ayaw pag unahuna, na kining akong itudlo karon nimo na kinahanglan ko ani. Wala. Kay daghan kong madawat mapanalangin kay ang Dios. Ingon siya ang bulos Ginoo, maghimo siya dalan natos kami ngaway. Maghimo siya suba dito sa desierto. Bot pasabot, bisan lisod nga paagi mabuhat na sa Ginoo mo sa iyo. Munay Dios na. Munay Dios na tong giadagan. Wala na ko ni dimension mga kaigsunan para manginambok ko. No. Ako ni gisulti para maguna-una ka. Nga dili ay si pastor magsalig. O mananom na ko saging. Kung sa may income ang saging, mananom ko lupit. Mura na gani kung naipagtuok. Mura na ko namunga na. Yes. Ano ba kung ko? Mura na muna. Gawagay pa biya kayo. 5 tuig pa usa ka mamunga. Butay pa yun. Bungol pa. Wala ko itima. Saka ato ta. Na. Mura na ko niya. Labaw pa kung tata na. Managa nga kay bunga. Pero naay Diyos na akong gialagaran. Nakining Diyos sa makaisun. Makahimo pag-usap. Makahimo sa pagpadato nimo. Makahimo sa pagpakuswag nimo. Kung sa'y paagi, ayaw pangawa. Kasaligan tagagbay. Kasaligan pagagdag ko. Kung nakadawat ka kusang gatos, kuhain 10 pesos. Nakadawat ka kusang 1,000, kuhain kusang gatos. Kung nakadawat ka 10,000, kuhain kusang 1,000. Simple kayo nga butang. Kung kasaligan ka sa kamay, pakabot 10 milyon. Dako
na 9 million ni mo. 9 million. Di mo ko ito magunahuna. Kinindalong tao. Di na magunahuna. Dako pa ng iha. Kurang ko ni kahapon ba? Di ka magunahuna. Apa magkagisunod ako ani? Ikaw di una dito. Naghanod yun di mo. Magunahuna po ganay. Kasunod ni mo. Apa yung kapon? Gutom po na parehas mo. Ano ba? Kung tayo pasabot, magunahuna ta. 3 Gs. Mga kasunod. Yes. O sige nga. Dadaan mo kay kapulong ito sa templo. Ganina ha, materialis, siminto, balas, grabas. Inala, dili mao. Sakto siya pero sayo. Nga naman, ang gisultis Biblia, wala ning haom sa iyang gusto. Wala ning haom. Sakto nang lipay dito ko kay tao sa Ginoo. Kabalo naman mo, no? Lamat ko sa Ginoo. Naa sila kasing-kasing, no? Pagamit yuta dito sa San Vicente Bajo. Rapakan ito. Salamat sa Ginoo. Mabigyan ni Sir Arnold na mo silang faithful sa Diyos. Ma'am, na karapang na sila ipagbati about sa ministry. No? Dako yan ang amon, syudad yan na. No? Ilang ipagamit para sa church. So what is yuta sa syudad mga kaisonan? Syudad maguna, bisan pa na oktora sabi, tuwa na sa San Vicente Bajo, part na siya sa syudad. Bilong na siya sa Oroqueta City. No? Bilong na siya sa Oroqueta City. Kalipay na ko mga kaigsunan kay kada Domingo kung muadto dito, naay magduga ng mga tao. Ngani, na napugoy ang buwan dito matapat, dito misluyo, na may paralyzed dito. May paralyzed dito sa luyo. Idool na ko tayo, ay, pwede ko maka-offer ng mga prayer. Siya ko, minaw sila, pasok akong tingog, nanino sila, nagwali ko dito. Ang pupo, ako ko nila, wata kabalo, matandugod to sa Ginoo. Karong Domingo, nilagad to sila sa Ginoo. Nagkadagan, katubong sa tapad na ay beach, na dito, imnanan dito din ha, nag-adto na po ng mga lalaki dito. Nanay nagduga, bahala o, naarte sa likuranan, bago kayo mga likuranan dito. Mugana o, murag gagula dito, murag dito ka na, ha? O, tuya-tuya ba? Ang sa tunga nga butang, gamay, taas, din sa kilid, bubo ba? Naalala pa. Naalala nito, nadulaan na nito mga bata. Inana mo ni Kuran nito. Ano na ko? Mura mabuhay panday. Limbro ang pastor. Ang papandayon ito, Pastor Fredo. Dito. Ngayon sa on, muni ka mong kinabuhi dito. Lingkod may mga balas. Lamig kayo. Pagkahuman, isnap. Pag-isnap, batik yun. Batik yun. No, inana ang kinabuhi. Ingon ang Bible mga kaigsunan. No, ako lang yung isulti. Malakias 3 Gs. Dahil ang tibok ikapulo at templo. Pag naadi ay kay kwarta ng dawat. Kwarta ko din na to. Dahil ko na to natas kinabuhi. Pastor, nadalag, di ko nagbalik, di ko daanin mo sapatos. Ako yan ang ikapulo. Pastor, nagpalit ko ni mo daan Amerikano. Wala mo may batunis ng mga Amerikano. Ako din ang ikapulo. Brad, sister, ako nalay palit. Dito, para qualified ta din. Ha? Para makakuha ta ng requirements. Amen ba? Amen. Ako din isulti mga kaigsunan. Wala ko na kinahanglan. Muna tinuoda, providean ko sa Diyos. Kaya ang akong Diyos inato. Ang akong Diyos, tag-iya sa panangutan. Ako lang ang isulti para mahimutang kauban dito sa langit. Nakalang patuong dito ng parehas na to. Katong, dili parehas na to. Ngayon pa ka, katong litikasan ka kayo. Kuyog din mo dito. Dili pwede. Di ba? Gusto na po nga mahimo ka apply. Applyan ka. Kung sa'y trabaho ni mo karon, ayong sugot nga kanang imong trabaho, kanang imong sweldo, tora karon na sa maintenance. Ayong sugot. Minawa ko ninyo gamay. Ayaw sugot nga kanang imong kwarta, kanunay na nimong iadtong hospital, pa-admit, maintenance tambal, sige kang inom, iniglugab yung tambal. Ayaw sugot, kay tabangan ka sa Diyos, malaki stress. 11. Mauni ang buhaton sa Ginoo nimo. Mauni ang buhaton sa Ginoo karon. O sa iyang buhaton, dadaan di mo kay kabulang na tos templo, ano ni pagkaon dito? Sulayay ako! Amen! Sulayay ang Diyos! Di ba
ninyo nga managayaon ngayon ang mga panalangin. Amen. Mauni buhaton sa Ginoo nato. Sa diyan mo hatag ka sa Ginoo. Hatag ka sa Ginoo, usbon imong kinabuhi. Amen. Usbon imong panginabuhi, usbon imong balay, usbon sa Ginoo imong sakyanan. Amen. Ya, dili ka magsakit. Walay labot ng manugtukay sa inyong balay. Walay labot ng dautan sa inyong balay. Nganuman, pabantayan ka sa Diyos. Malakias 3:11. Pilit ko, tugunan ang mga panganak sa paglantas sa inyong mga tanong araw, inyong pagkarasan, ang mga katatan. Okay. Kung sa kuno, ang imong kinabuhi pabantayan sa Diyos. Dili niya tugutan na ang mga mananap. Meaning, kanang word mananap, mga sakit, balatian, problema. Dili na makaabot ngadto sa imong parasan. Ang parasan, word, imong kaugalingong kinabuhi. Amen. Amen. Imong trabaho, parasan na. Dili ka maputbol diha, ipromote ka, ituboy ka, paswabon ka. Amen. Imong negosyo para sana dili usubot ang Dios nga dunay mga tikasan, dunay mangingilad, dunay mga dautan nga makahilabot ana nganuman kay gustos Ginoo na iya kang pabantayan. Sa atong kinabuhi karon gitudloan ta igsuon barugi kanunay nga naay panalangin pangaakas Ginoo. Nindot kay igsuon, nindot ta. Ikalipay igsuon nga nakadungog kas pulong sa Ginoo. Ini kakabuntagon ang pulong sa Dios mga kaigsuonan nagasulti ni sa pagkapinyalan. Tanan na naan imo karon na imong giposisyonan gipiyal ra na sa Ginoo nimo. Ayaw gyud paghandog. Igsuon ako naman ni dimensyon. Imo na ana ang Dios nako. Faithful kay Ginoo sa akong kinabuhi. Faithful kay Ginoo. Tanawa ra gud igsuon. Ipiyalan kong trabaho igsuon. Ipiyalan kong trabaho igsuon na doon ay mga tao nagtrabaho. Ako'y manager. Ako'y nag-manage. Ako'y nagdala libo-libo ng kwarta. Ginatras sa Ginoo. Sunod ana igsuon, dako na kaayaw na trabaho na po. Ipiyal sa Ginoo nimo. Nato. Yun ana ako Diyos. Kung kapiyalan ka ni kaigsuon, karon na kay sakyanan, na kay balay, ikalipay na natos Ginoo. Salamatin Ginoo. Yang kanil mong sakyanan ayaw tugutin na magamit ng limo. Magamit po sa uban. Masakyan po ng uban. Na kay pagkaon na sobra niya, takait pagkaon imo mga silingan. I-share ang imong blessing. Panghatap. Mamatay ka. Walay malipay sa imong kinabuhi, nabuhi ka. Mamatay ang taong dalo, mamatay ang taong dautan, mamatay ang taong na tikasan. Daghan kay malipay. Ayaw sugot na malipay sila kung mawala na ka. Daghan pang mag-uol. Sayang, buutan ka ito. Muhimo ta og trademark. Muhimo ta usa sa mga ngalan atong hawilan. Samtang buhi pa ka, pag kinabuhi na buutan, na mahimuot ang Diyos. Balik ko na ko, kung kapilan ka sa kanong butang, kapilan ka sa dako. Ayaw panikas. Ayaw panikas ka kumay. Ay mga ba, mahimo kang tikasan ng dako. Yan nga kapuntagon igsoon. Ang pulong sa Ginoo, nagtawag nimo. Tawag nimo. Sugod karon, ingnay mong kagalingon, mahimo na kong matinudahan. Mahimo na kong malipayon ng serve na tos Ginoo. Mahimo na kong mahatag kapiyalan. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mag-ampol ka. Gamhanan mo, Diyos, na buhi na among gialagaran. Dato na Diyos. Tungod kay dato ka, dato po ni kay imo mga anak. Among i-practice, among i-exercise karon ay. Na kining among kinabuhi karon usa ni kapagpaila sa among kadato. Naami Dios, naami Ginoo, nakasimba mi nimo karon ini oras.
Salamat Lord, nga kining pulong among nadunggan. Isulod sa among kasing-kasing. Ipatik ni Ginoo nga dili ni mawala. Nya kun dili manulti ni sa kauswagan, sa kadagaya nga naa nimo Ginoo. In the mighty name of Jesus. Gikan sa bata, babae ug lalaki, na niya karon din ngadto sa labing hamtong ini nga kabuntagon, makadawat, makaangkon, makasinati sa pabor o sa imong panalangin. Labaw sa tanan sa imong protection. Ginoong Dios, ingon nga imong alagad karon, gitagaan ko nimo sa katungod nga akong i-release ang imong panalangin. Spiritual blessings, material blessings, financial blessings, emotional blessings, mental blessings. In the mighty name of Jesus, kini mahitabo karon sa pangalan ni Jesus. Receive in Jesus' name. Huwag ang imong panalangin karon, Ginoong Dios, mo present Lord, mo surround Lord, mo overflow, mo overtake sa matag usa Ginoong Dios. Kanunay ni magkuyog-kuyog nimo bisan asa ni ato, bisan asa ni mulakaw, tinabunan ni ug sinapnay ni kanunay sa imong hamiling dugo. Kinural ni Lord nimo sa imong gahom. Salamat kayo amahan nga langit no ini nga kabuntagon, ikaw ang Dios kanayan ng takos na magabalikan sa himaya kaduganan pagpasalamat. Among gibalik kanimo sa ngalan ni Jesus nga Nazaret mo. Natanan mingon. Amen.